Papi boss, di ba pala hubog kay ka? Palahubog kay ko dok. Nasa sa kadlaw, pila pa yung magasto ni mo na imong inom? Ug magtipid-tipid ko mga 5,000 ra gyud akong budget. Anan masarang ka. Kana imong gigasto na imong inom, ug gitigom pa na nimo, makapalit na untag kag sakyanan. Mao pod, nya ikaw mainom ka. Dili. Unya asa man imong sakyanan? Mao na diha kahilabtanon ka. Tala, mag-inom ta. Sige kag tambag-tambag, upo kay sakyanan mo, bay gainom ta. Park. Imong pitaka park on nahulog. Ay, salamat kayo. Oo. Tara na. Gamin anta. Tara. Sige na, butangin na. Pero nga pagkuhan ha, kanang mo tapot. Sige. Go eh. Sige. Hoy! Ambil ano? Ha? Katuruyan ako, asa man? Wala mo ko! Dili ako katuruyan! Wala mo ito! Gasolina ako boss, tang pila? Tag 100? Ay sige, usa ako ah. Sige. Pero Sa no, mamang usa ka litro mo kung paliton. Dili biya, lain na ron. Usa ka inject, 100. Mahal naman god. Gaon sa kadya da bed? Paghilom. Kaya nga ano di ay? Paghilom ba kay makitaan ko? Kisa din na imong gitaguan di ay? Paghilom lagi kay makit ko. Kisa imong gitaguan? Tago ko kay basi makitaan ko lamok. Sa man eh? Natanawa tipe nakita ko lamok. Namading ginanong ko ang tipe. Uy! Lasuri kay boss. Hayay ka, nagaras oh. Bayari na. Tara boss oh, 2,000. Bayad. Sana ba? Ikaw sa sunod ba? Pag ginahinay ka, balong na mo. Boss. Yati ka di man di mo ko tali na kung kwarta mo. Amina. Unsay ang bina? Ay, wala rambi, wala ka manggot. Ay, nay ko na 50. Tara, ipang snack na ninyo. David. Oh, aman to ya. Palit ni sa kung sol mix sa tono, tambal ko ba? Pero man ka buok. Sara. Sige. Andrea, Unsa ba dai kung gipapalit ni ma? Sunrox. Sol mix David. Dili Junrox, tambal ko ba? Sol mix. Oh, na unsa man ako na imnon? Oh, mainom dahil na. Im na. Galing gudlayan mo sugo ang bataa ka. Ay, boss, may hapon. Hapon, Jay. Boss, kanang lamiya kasi mo sakiran boss oh. Pangando bigyan ako na imong sakiran boss nga Fortuner. Maayo ng mga andoy, Jay. Maayo na. Para makabuti mo ni mga panganday, mora buhaton. Magkugi. Basta ni manilis akong shop. Ipagkahuman, ug overtime. Ug unsa ko isugo, imo gyud tumanon kay pon. Madungagan ako Fortuner. Magkugi.